Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista ang maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Gina. Hingkod ang pangidaron. Minyo og may duha ka mga anak. Itago na lang sa dang akong address diri sa Mindanao. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong kaminyoon. Napriso manggod ang akong bana. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Magunsa naman lang ko ini, ma. Nga napriso naman si Jigo. Unsaon ko man ang among duha ka mga anak. Ay, ang na mag-imo ng ipanghatag. Natural nga imo ginambuhion. Makaya ka na ko, ma. Ngawa man si Jigo. Oy, kinahanglang magmalig-on ka ha, Jenna. Tungod og alang sa imong mga anak. Kay ang kaso sa imong bana, way kasiguruan nga makagawas pa. Mapriso siya sa tibuok niyang kinabuhi. Maong ayaw na pagdahom pa nga makagawas pa tong tawhana. Unsa man say kawilihan nimo atong imong bana ba? Nga gibuhi man mo atos binuang nga paagi. Panarbaho. Bahalag, ako lang usay mo bantay sa mga bata. Panarbaho aron may ikabuhi kasi mong mga anak. Oo, ma. Hala, uy. Kaluoy sa inyong mga anak, Jenna, uy. Gagmay pagod kaayo. Mautabangi ko, Daywil. Nga makakita ko trabaho. Aron may ikabuhi ko sa akong mga anak. Oo, tabangan ti ka. Pero sultihi usa ko kung ngano na priso ang imong bana. Unsa prisa ato? Ayan na lang ko pasaysaya sa tanang nahitabo, Will. Kaya masakitan lang ko. Musamot ang akong kaguol. Sige, good. Dili na lang. Unya, may pakasudlan ka na kong trabaho, Day. Basta, pangitaan ti ka. Murag ka tong silingan sa tindahan nga akong gitrabahoan. Nangita man tog tindera. Kay wa man ko'y bakante sa akong gitrabahoan, good. Oh, bisag unsa lang, Wilma. Mo trabaho ko para sa ako mga anak. Asa na si Papa mo? Bitaw, ma. Wa na'y magpalit na mo og pan. Lisura tubagon sa inyong mga pangutan ng mga anak ko eh. Ha? Ang ano din mo? Asa na si Papa? Ay, ayaw na lagpangutan si mama, kuya, uy. Kay mo hilakpan si mama. Luoy man. Ayaw naghilak, ma, ha. Dili na lagi may mangutana ko nain si Papa. Mga anak ko. Ganong wa mo tugan ng imong mga anak sa matuod? Ayaw na lang pa. Dili ko gusto nga mabati si Diego sa huna-huna sa among mga anak. Ay sus, mahibaw maghapon ng mga bata sa katungad to ba? Kaya di man yun makaulo si Diego ninyo. Pero pa, naglaong paghihapon ko nga mubalik pa si Diego. Basin pa di ay kaloyan sa Ginoo. Maabswelto ang iyang kaso ug makagawas ra siya. Kagawas. Ay napaglao mga kagawas patong bana mo, Gina. Kay wa na'y kagawasan ang kaso na itong bana mo. Kadiyat lang pa ha. Basi si Diego ni nanawag. Oh? Uy, si Daywil ma, mandi ay ni. Ganun kung magtuo ka si Diego eh. Natuwa mo sa presuhan ang bana ni mo. Preso mo to. Pa. At baga nanawag ni mo. Hello, Daywil. Hello, Dayjana. Makatrabaho kit ka. Ha? Nag-hire gid ang silingan namong tindahan og tindera. Og recommend ka. Salamat kaayo taon, Daywil ma. May kabuhi na gid ko sa among mga anak ni Diego.
Napriso ang akong bana, o wa gyud ko'y kasayuran kung makagawas pa. Apan, naglaom paghihapon ko, nga makagawas na siya, kay unsaon naman lang ang duha namo ka mga anak. Apan, adlaw ang labay, niabot og buwan, og tuig, og pila ka tuig, wa na gyud mabalik ang akong bana sa among dapit. Og wa na ko'y kasayuran, kung napriso pa ba, o nakabuhi na. Unya, Di naman gid ka hato makagawas imong bana sa iyang kaso. apa naglaong paghihapon ko nga makagawas pa siya, Will. Kay lisura nga way bana ikaabag pagbuhi sa akong mga anak ko eh. Aw, pangita og laing bana. Unsa? Tudloan man tanimo ng binuang, Wilma, oy. Binuang ba oy? Nga tinud-anay maning ako. Bata pa baya ka. Makakita pa kaglain oy. May sige man gadig pahipi diha og lili nimo. Ha? Kinsa ba, oy? Grabe wag ka makasabot sa tinagdan og tinanawan anang tawhana. Kinsa man, oy? Oh, na. Wa palibak ay. Oh, Oh, niya na inyong tubig nga. Ipa-deliver dyan na. si Munching, Wilma. Yabag mong kang bayana ka, oy. Lo, tiro pa mo tuo. Biyaan sa mo, be. Ano magka-istorya mong tarong. Munching, di ka dayon. Kay gisugdan ko na ang pasumbingay. Wilma. Munching, tinuod nga. Nga naibog ko ni mo, Gina. Ha? Pero, Munching, minyo manggod ko. Unya, doon ako duha ka mga anak. Nahibaw na bitaw ko. Gisultihan ko sa tanan ni Wilma. Unya, Wa na makapusab sa akong pagtanaw o pagbati na ko ni mo, Gina. Munching. Kamu na? Yes, happy ko ni mo dyan Ingon man ninyo ni Munching. Salamat ka ayo, Wilma, ha? Ikaw ba yun ang among bridge ni Munching? Da, ayaw na ko na una, oy. Ang importante na ako, mao ang inyong kalipay. Unya, unsa man? Unsa may plano ninyo? Gusto lagi niya nga magtipon nami. Ha? Oh, go! Tungod og alang sa inyong mga anak. Wilma. Tito. Ting pa. Nga nung ni ani mga anak ni mo sa itong kagalingon, Gina? Ako ay nagtipon naman ta, Munching. Maong gidaan na lang sa nako dinhi ang akong mga anak. Nga, ako'y pabuhion ni mo ini? Nga di maning akong mga anak? Ha? Daan ang naibaw nga akong bagong katipon nga may duha ko ka mga anak sa akong bana nga napriso. Apan, bisag unsaon nako og pangita og paagi nga madawat ra niya ang akong mga anak, di man gyud siya makadawat. Kay dili kuno siya mobuhi, kay dili niya kini mga anak. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Napriso ang akong bana, dugay na, ug wa pa gyud makagawas. Posible ba nga dili na gyud to makagawas pa ang akong bana kung pananglit life imprisonment ang iyang kaso? Ikaduhang pangutana, unsaon ako pagkahibaw kung nakagawas na ba ang akong bana ug padayon pa nga gipriso? Pahibawon ba mi anang tagtungod nga makagawas na ang among piniriso? Ikatulong pangutana, may kaipon ako karon. Kung pananglit makagawas ang akong bana sa prisuhan, makiha ba mi niya sa akong kaipon? Nga wa naman ko kahibaw kung hain na siya, kung napriso pa ba o nakagawas na? Ikaw pa itong katapusang pangutana. Punto personal kini. Ang akong kaipon karon, dili ko no siya mo atiman ug mupadako sa akong duha ka mga anak kay dili ko no niya mga anak. Mupadayon pa ka ako og pakigrelasyon ini niya nga nahibaw man unta siyang daan nga may duha ko ka mga anak. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Gina. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og
Ako gihapon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o mga problemang may punto legal. Oh, but of course, any mga problema ninyo, inyo gihapon ang pwede mapadala ninyo, maskig unsa pang puntuha, medical, legal, personal, behavioral, mga problema natos mga ginadiling droga, kinsay mga agi karon og anxiety, depression, kinsay mga nangaguol din ha, ay na mo paguol-guol, oy, okay ra man gyud ning kinabuhi ba, naa man gyud tay problema tanan, di man gyud pud pwede nga wa gyud tay maagian sa kinabuhi kay murang di naman na nato ma-appreciate ang unsay nindot nga naata kung magsige ta og kalipay lang ba. Diba? So, ayaw pag problema, ana. No, and of course, naaman ning ato ang programa, kini ang akong suliran nga pwede, ug andam nga muhatag og tambag og tubag ninyo. Pwede yun na nato pagasuryaan, pagahisgutan, para mugaan-gaan po ng inyong mga gipamati og mga giagian din, ha? No, so, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ato ang letter sender nga tawgon nato sa pangalan nga si Jenna. Gipada ni Jenna ang iyang suwat sa kini ang akong suliran official writers page. Si Jenna, nisuwat ni kay napriso ang bana ug sa dugay ng panahon, no? Wala siya kibaw. Kung nakagawas na ba or wala, mao kaipon sa unta niya apan dili sa muatiman sa iyahang duha ka anak, kaya dili kuno niya ni mga anak na naunsa. Una niyang pangutana na priso ang iyahang bana dugay na. Ug wa gyud makagawas. Posible ba nga dili na gyud to makagawas pa ang akong bana kung pananglit life imprisonment ang iyahang kaso? Okay, kung nasintensyahan ang imuhang bana ug life imprisonment, fix man gud na ang life imprisonment, no? 40 years ang kanang silot ana. So, wa ko kibaw unsa kadugayan na sa panahon ang imuhang bana sulod dito sa prisuhan, pero mao gyud na basta life ilahi man gud ng death, lahi ng reclusion perpetua, lahi pod na ang life imprisonment. Kanang mga reclusion perpetua na anay period 12 years man siguro, and 1 day to 20 years galibog ko, or mo ba na reclusion temporal, basta muna ako nakatulan sa ilahan. But ang kanang life imprisonment kana sure ko 40 years gud na siya, and that is fixed. So, wa ko kibaw kanus-an na silutan, kanus-an na sentensyahan, kanus-an na final ang iyang conviction, ug pila pud siya katuig naghuwat sa iyang kaso nga mahuman kay maapil man pud to count, no? Katong panahon nga nagsugod na siya og ka priso. So, ipako no or pwede gyud kamo adto sa Bureau of Jail Management and Penology or BJMP para masusi nimo og kumusta na imong bana. No, kay usually kung life imprisonment man gud nakagminda na mo nang dalhon man guna sila either Muntinlupa or kanang prisuhan din Haslete. Ikaduhang pangutana, unsaon nako pagkahibaw kung nakagawas na ba ang akong bana og padayon pa na nagipriso? Pahibawon ba mi anang tagtungod nga makagawas na ang among piniriso? Usually naaman ta na sila chance nga ang una lang gyud natong pangutan uno og asa gidala, asa nag-serve sa iyahang sentensya ang imong bana. Ikaduha, parang makahibaw na ka kung asa, pwede ta manawag dito, mo email dito, mo subadag suwat dito, para pag-inquire sa status sa imuhang banag, kumusta na ba. Ikadtulo, pwede po nato sila naman na sila trabaho, usay, kung mga livelihood nila, makakwarta man na sila, basi naa sila free nga calls, makatawag sila, no, na mga adlaw nga pwede base, no, or makatigom ka, makabisita kag makasusi ka dito, wa po din mo bisita ang imong bana day, no. Siguro kay mahal samplite, no, kay di man sad yun na sayon, I'm sure wala man guna diri pod. Ikatulong pangutana, may kaipon ako karon kung pananglit makagawas ang akong bana sa prisuhan. Makihaba mi niya sa akong kaipon.
nga wala naman ko kibaw kung hain na siya, kung napriso pa ba or nakagawas na. Di man gud na ingon nga kay abi na priso na wa na or nabugto na ang inyuhang bond sa kaminyoon. Wa man po na magpasabot nga kanang kung pananglitan na priso imong bana, pwede mo live. So, pwede ka makapangabit, pwede ka mangitaglain. Dili man gud na ingon ana ang kanang kaminyoon. Magminyo ganita for better or for worse man. For richer or for poorer man kaha ni. No ato sang susihon ug buhi pa bang imong banag na unsa na no. So tan-awa usa. Klaruha usa kay delikado pud nang imuhang kahimtang nga kung mahibaw-an sa imuhang bana, yes, makaingon pagyud ko nga pwede pagyud ka nga mapriso sa imuhang makiha ba for concubinage kay siya bayag gyapon imuhang bana wa man ka naanal so nagpabilin kang minyo kana nga nagpabilin kang minyo naka-attach pa no nimo ang imuhang obligasyon isip usa ka minyo nga individual ug dapat pagyud ka nga magmatngon ug mosunod sa imong obligasyon and di ka pwede mangitaglain or makipuyog laing laki nga di nimo bana ha delikado na siya okay. Sunod niyang pangutana, katapusan niyang pangutana, punto personal na ni. Ang akong kaipon karon dili kuno siya mo atiman. Ug mo padako sa akong duha ka anak, nga kay anak manggug kuno na sa iyahang bana, dili manggug kuno na niya anak. Mo padayon pakahako og pakigrelasyon niya, nga nahibaw man unta siyang daan, nga may duha na ko ka anak. Akong pangutana ba, unsa din ang inyong pagpuyo para lang ninyong duha? Kibaw man siya siyahang gisudlan. Kibaw man siya nga number 1, minyo kang daan. Number 2, na kay obligasyon kay na kay bata, na kay duha ka anak. Dili man pwede nga ikaw lang. Kung dili naman lang gani na niya dawaton og panggaon ang imuhang anak, way silbi ang inyuhang pagpuyo og panag-ipon. Wa man ko nag-ingon nga ako na niya or siya mga mahan anak. Pero dili pod mo ingon nga mulimod sad siya sa responsibility. Kakibaw man siya nga naa ng duha. At least man lang panggaon niya, dawato niya. Mutabang siya nimo kay apil man na sa imong pagkatao. Apil man na sa imong bagahe. Nga iyahang dapat gidawat o gisabot. Kay ingon anak na mandaan ng imong sitwasyon. Ang ako amang gon, wa man ko nag-ingon nga. Well, in a way, mo ginayon package deal. Dili ni bati ha in a way, no? Appeal gud siya. That is the reality of who you are, Jenna. And ang ako alang nga kung nahigugma gyud siya nimo, andam sad siya mo dawat og unsa og kinsa ka og kinsa po ng imong mga hinigugma. Di man gani niya ma-afford siguro gyud pud kanang ingon anak kadako nga responsibility pero at least man lang ipa-feel po niya nga kaabag niya muabay siya nimo ba no kaabag nimo siya sa pagbadako anang imuhang mga responsibility kay kibaw ka ngano ug ingon ana pa lang gani na ang iyahang panlantaw ang iyahang opinion ang iyahang di siya kadawat ingon ana ang iyahang stand sa imuhang estado anang duha nimo ka responsibility believe me magka-problema ra gyud mo later on in the future. Kung di na niya inana ang iyahang panlantaw, iyahang panghuna-huna, then di na niya pinangga imong mga bata, then dili pud siguro mo respetar ang mga bata ngadto niya, dili pud mga mahan. So bati ba para unsa man pangita na lang og mangita jud kag lain ba? Pangita na lang og laing laki nga mudawat nimo og sa mga bata ug mopangga nimo ug sa mga ug panggaon pod ang mga gipangpangga nimo. Kanang mining mahal ka ug mahal pod ang mga minahal nimo sa kinabuhi. Naay lain laki nga daghan maghuwat ta. Ako gani naghuwat pa man gani ko, di ba? So I'm sure you will find the right person for you kung dili man gyud gani. Pero more importantly ba, pangitaas sa timuhang bana. No, kay basin padeg nakagawas na, napay puruhang makagawas, and I think you owe it also sa mga bata nga makahibaw ug asa na ug kumusta na pud ang ilahang papa. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat, og
Maayong adlaw. Amping mo, mga suking tigpaminaw. Handumana. So sa ka. Isip mo'y litong-lito, panahong nais mong malimot. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga magatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Annalie. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, payag pagtugtog sa awit nga naguluhan, pagsubok. Mga pagsubok lamang yan, huwag itigil ang laban, huwag mong atiyong labanan. RMN Drama presents Handumanan So sa ka awit. Ano para siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga impa sugong Bukidnon. Ang ato matatampo nagdasingan nga Annalie. Ay, salamat. Humanagin intang ko sa kong trabaho. Makagamit na gid ko sa kong cellphone. Uy, hala. Di amin nanawag na ako. Number naman ni. Oh. Hello? Hello? Si Annalie ni? Oo, nakailalagay ka na ako. Kinsa din ni palihog? Si Charlie? Charlie? Wa, lagi kong mahinumdum nga may kaila kong Charlie. Angang, di mong guta kaila? Karon naman ko manawag ni mo. Mao ba? Di masalag number na ako. Sa radio. Ha? Kwan, imo mo kong gipa-on air ang imong number kay nangita kag textmate. Aw, oh! Oo, di ay, uy, nalimot man ko, uy. Dugay-dugay naman good to. Okay ra nimo nga magtawganan ko nimo? Aron ba magkailanay gitag maayo ba o magkasuod ta? Okay ra, uy. Maayo hinuon kay naagi na nawag ni mo, day. Lagi day, uy. Nagtuo gani ko nga, wag interesado sa number nga akong gipa on air. Nya, saon taman, namay nasangit. Sige, day, go! Basig mauna na imong forever. Kumustaan? Okay ra, maurag gihapon. Guwapa. Asa day karonan? Na ako diri sa Bukidnon. Uy, kung mauna, doon lang data. Kay niyam sa Kudris Bukidnon. Oh, taga Bukidnon na day ka? Dili, taga Usamis ko pero niya ko ron sa Bukidnon nagtrabaho. Mao ba? Kining karong Domingoan, okay ka? Magkita ta ha? Aha, nga naman. Amiga na biya ta. Mas nindot maguna nga magkita kita sa personal. Magkita ta ha? Sige, asa mo sa magkita? Ay, salamat kay nagkita na kita sa personal. Annalie? Naunsa ka, uy. Oh. Imo magud kong gitutukan, Char. Wa gyud ko masayop sa akong imagination. Naunsa man? Nga gwapa ka. Charlie. Bisan todo karon lang ta magkita. Di ko mauwaw nga musulti nimo nga I love you, Ann. Charlie. May paglaom ka ako nimo, Ann.
Ang tinuod, Char. Parehas ang atong gibati. Nga sa ato pa, ganahan sa ganako. Ang buti mo pasabot nga kita na, ha? Oh, Char. Ako nakagisugot. Salamat ha, nga ako ng pantusa. Salamat gyud kayo. Haya-haya gud ni mo, day. Naa naman kay uyab. Ako na nagisugot si Charlie, day. Uy, kay ganahan naman sad ko niya. Maayo pa ka, day. Naa na kay uyab. Ako in taon ini, wa pa gyud nasaag. Huwat-huwat lang, good, day. Maabot talaga ng imo. Ha? Mupauli ka sa inyo? Oh, Char. Unsaon, dugay na magkukuha makabisita sa amo, uy. Mukuyog ko ni Moan. Ha? Nga nang mukuyog man ka na ako? Gusto kong makakita sa imong mga ginikanan. Kuan ra ba, Char, kining? Di ka ganahan nga muadto ko sa inyo? Ay, dili man sa ingon, ana. Kanang maikog lang ko nimo ba kay layo magud kaayo tong amua, uy. Bukid kaayo. Okay ra na, oy. Bukid mas gaya ng amua. Basta mukuyog ko ni mo, ha? Charlie. Oy, may kuyog ka man lagi, Anali. Akong uyab ma, si Charlie. May adlaw nang. Maayong adlaw, Sab. Isa na imong kauban, Anali? Ay, kuya, si Charlie, kuya. Akong uyab. Kuyo ka masang umanghod. Basig minyo ka, ha? Ha? Ay, dili in taon, brad, ay. Ulitaw in taon ko. Klaro nga lang nga ulitaw ka, ha? Eh, kung minyo gani ka, nya, plano lang nimong binuangan ang akong manghod. Ako gagkontra nimo. Char, noon sa man ka, uy. Ganiharagag kang way tingog-tingog. Gisakitan lang ko sa gisulti sa imong maguwangan. Noon sa kabaya. Ayaw lang ko ito na ako naagod. Dili man ka tinuot nga minyo ka. Dili in taon, oy. Di ka mahitabo nga manguyab sa kunin mo kung minyo pa ko. Kung mauna, ayaw dibdib ba ito gisulti ni kuya? Naniguro lang manggod to siya. Ha? Mga dutas inyong dapit? Oo, An. Nakaadto na mo ko sa inyo. Ikaw na siya adto sa amo. Sige. Mao ni mong asawa daw, Charlie. Oo, pa. Char. Kanduan ang kinis, Papa, ha? Sige. Ipahimutang iyong mga gamit. Aron mangaon mo. Char. Pila naman ta kaadlaw din is usamis, uy. Kanisa man dito mamalik sa bukid nun. Di na ta mamalik dito, An. Ha? Ano good? Ngano dili naman ta mamalik? Kay magtipon lang ta. Char. Naigugma ka na ko, di ba? Oo. Pues di na ta mamalik dito. Mangita tag atong kapuyan din eh. Pero Char, ang ato niya panginabuhian. Ay, lagi ka balaka. Mabuhiral kita yan yung pagpangayo na kog appliances. Ako lang pahibawan sila si Mama. Aron dili sila mahibong kong hain ko.
Nganong dito magagikan sa tusilingan? O saman, may laki ka dito, ha? Kasi laki ba, oy? Niatulog ko sa itong silingan, kikilayang atong anak na nagsigig pondo din eh. Ayan lagi paglaglaag pa, ha? Pagpundo nini sa ato! Sa kadugay yung nangabligot. May gibuhat pa ko, Char. Pag ka dito, be. Gutom ko. Char, pila ka tuig naman tang nag-ipon. Pero may ka na lang yung ingon ini. Hubog ka nga mo uli. Yan naman na hubog ko, ha? Ano may problema mo? Doon na kayo problema? Wa ko magtuo nga ingon ka ba ni ini? Abi ko magbuutan ka. Ikawas naman imong tinuod imong batasan ni noon. Hey, ay pagdrama-drama dep, taparuson tanong ka. Huka dito! Unsa? Unsa yung bugas? Wa na lagi tay bugas, kay wa bi ako mo palit. Unya? Mangayo ko ni mong kwarta. Kay basig gutom mo na tong bata. Wa para ba ko linungag? Wa ko'y kwarta! Wa na kay kwarta. Kaya ang imong kita, imong malang gihurot sa imong inom. Wa ka maghuna-huna sa imong pamilya. Abuang ka, ay suksukul ako, ha? Huh? Saan? Gusto ka nga putlong mo ng liog mo? Ha? Charlie! Charlie! Saan? Gusto ka? Nga kawaitan ko ng liog mo? Nining sanggot, ha? Gusto ka? Ha? Charlie! Patya si Mama! Charlie! Ibutang na! Basig mayawaan ka! Paglayas mo din niya! Mga buisit mo! Pastilan! Mao din inahitabo ni mo. Oo, ma. Maong anhilaw na ko sa ato, ma. Ay, way problema, anak. Dinhi ka lang sa ato. Mabuhi naman gihapon ta ba, bisag pobreta. Ha? Naa si Charlie, ma? Naa. Kanaoga na dito. Pag-istorya mo. Nganong niaman ka? Imo man kong gibiyaanan. Mauman mo gusto, dili ba? Gusto ka nga mawa, minimo, arwa na kay buhion? Di na tinuod, eh. Nagkinanglan ko ninyo, balik na sa ato, day. Charlie, dili na ko. Dili na ko mo balik pa sa ato. Kaya tingalig mamatay ko sa imong mga kamot kung magpabilin pa ko nimo. Kung di ka mo pauli, anhin na lang ko uban ninyo. Unsa? Mutabang na lang ko din, kung unsa may inyong panginabuhian din, Charlie. Unsa man ang bana nimo? Nagsige naman lagi naglingkod. Wa man lagi na mutabang sa mga lihukonon din isbay. Hambot anak niya, maoy. Ato ing na nga ato siyang pakuyogon sa bukid kay maghakot ta sa abaka. Maghakot sa abaka? O lagi. Kay na may mga sinakong abaka dito. Patabangon ka ni maghakot. Ay, kapuya sa dana, Charlie, dili ba matod mo mutabang ka sa mga lihukono na mo dinisbay? Yun sa naman Mao naman yung usa sa among panginabuhian. Ang abaka. Maong kinahanglan nga mutabang ka na mo dinhi. Kapuya po dana, Ay, kapoy din yung minyo, Unsa man? Mutabang ka o di? Mutabang ko, Tabang ko. Sige na, una lang dito ko. Musunod ako ninyo.
Pila naman ta ka oras din is bukid, Anali. Wa man lagi mo apa si Charlie. Ambot atong tawhan na, ma, uy. Tapulan man ang bana ni mo, eh. Wala na siya maanad ining trabaho, ama. Pero, ato lang gud paabuton, ma, basig moapas na to. Nabalik na lang ta dinis, bay. Wag yo'y Charlie nga nagpakita. Hain, magka dining tawhan na paingon? Saman, ngita mo Charlie? Oh, oo, kuya. Niingon madugod to siya nga, muapas siya sa bukid kay naihakuton nga abaka. Apas ko taon. Wa na si Charlie din oy. Oo, say wa good. Nibiya na si Charlie din sa ato. Ugida ang tanan niyang mga gamit. Oo, sa? Isip mo'y litong-lito, sanahong nais mong malimot. Nibiya si Charlie sa among dapit nga wa gid mananghid nako. Og hangtod karon, wa na ko'y balita pa bahin niya. Kanimo Charlie, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga maayo ra untang imong kahimtang. Dinhinalan ko to, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao ka mga higalan, kaagi ni Anali, nga taga Ipasugong, Bukidnon. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagkalahan, pagsubok. Pagkabigo at nilangan, kung mapagsubok lamang yan. Ang mga kaagi gibahatan ng duwa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala at mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulamanon, handumanan sa kaawit, care of RMN Production Center, Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handimanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.